and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Mara. Ano ko Gikilig magkagmaayo diha. Nanguyab siya na ako. Nganya, isugot ni mo. Oo, syempre. Wow, congrats, Day. Nakauyab na gid mo sa dugay na kayo ni mong crush. First anniversary ron na mo ni Rowan. Mato ko sa mall. Mato ko dito man sa akong duty. Anya, ako sa palitan og gift. Pasensya na ka, ha? Tinihirati ka na da sa park ng anniversary na to. Layo pa mong sweldo, good. Di kong sweldo pa, unta. Dadon ka doon na di ka sa restaurant. Ay, okay rin ako, love. Uy, bisagasa pa ta. Ang importante nga, nag-uban ta. To, edi ay. Na ako'y gift para ni mo. Oh, ha? Dala, oh. Ay, masam ni? Tanawa. Sige. Oh, relo? Yes, love. Diba, ganahan maka ng relo, ha? Pero mahal man ni, love. Okay na. Ingon anak di ka kamahal. Salamat la pa. Pero warab ko'y gift para nimo kay lagi. Nakasabot ko. Okay? Sige na. Pangaon na ta. Hain naman itong baon na to. Ano? Pagito na sa dispapan ako. Sarap yung ulasa. Oh, alas 3 na di ay. Hello, pa. Nak, wag mo lagi ka mauli. Ni-overtime sad ka? Oo, pa. Uy, ayaw palabig trabaho, uy. Wa pa man kay gibuhi. Na magukoy gitiguman pa. Gusto ko makatigom ko daan samtang wa pa ko laing gastuhan. Ang ako lang ba? Masig maningil na niya simbako niya mong lawas. Mabala ka punta nimo. Pa. Love, hain ka. Ngayon sabay, day off man ako ron. Oh, wala man ang imong naong. Nalihib bunog. Kuan, nagnagas mong bagay dali sa office. Ikontrahan mo. Nya, gidaot ko. Nagagubot ko din noon, eh. Unsa? Manda na mo trabaho, love. Mangita ko lang trabaho. Ruel. Unsa na may balita sa mga gipang-applyan? Wa mo ginanawag sa kusay. Kung naablang gid ko kwarta, magnegosyo na lang gid ko laba. Ako ba mo? O yan, sigurado ka nga muklik imong negosyo. Sigurado kayo. Sige. Ani na lang, nama ko'y natigom. Hatagan ti ka para makasugod na kasi mong negosyo. Tinawag ka, love? Lagi,
Pila may kinahanglan nimo. 75,000? O, day. Kadakuan na, uy, Mara. Okay na na, uy. At least, samtang sa'yo pa, na namin nasugdan nga negosyo ni Rowell. Basi mo click di ay. Oh, sigurado na mong future. Unya, sigurado da ka nga kamo naging hangtod sa hangtod. Ngano? Ilan na mo katuig ni Ruel, be? Nag-propose na siya ni mo. Para imo ni Love. Oh, sing-sing? Oo. Pasensya nga. Di na dako og kantidad. Stainless na na. Nag-propose na ba ka na ko, love? Ay, di ay. Promise ring na na, Love. Kung yan ako mag-propose ni mo, kung nana ko ika-afford o palit og nindot ka sing-sing. Sa pagkakaroon, kana lang sa, ha? Isip paghatag og assurance na ako nimo nga sigurado na ako nimo. Rowell. Nganong okay raman ni mo nga mantiniran lang ka ni Ruel, day. Kay Maura may gimakaya niya. O, nakasabot naman sad ko. Or, di lang yun ka niya ingon anak ka, love, maong dili niya kayang mo gasto para nimo. Bisan pa og ni-click ang negosyo ninyo. Ayaw pagsulti, anak, day. Love ko ni Rowell. O sigurado ko, anak. Sigurado gyud ka. Kung maipakita ko nimo nga video nimo nga nagbinuang si Ruel nimo. Ha? Gisendan ko sa akong amiga na nagtrabaho sa usa ka bar. Nahibaw siya nga amiga ta og nakaila siya ni Ruel. Tanawa, kung unsay kibuhat sa buutan og pinangga nimong uyab. Ano? Si kisabak-sabak pa babae? Gibuang ra kaniya, day. Hayop ka, Rowell. Maranaw sa mga! Ano man nagbuam ka? Sabi saan ako nimo? Sisa! Magpapagbuang pagit ka na ko, ha? Gibinuangan ako ni mo. May lain ka babae gisabak-sabak. Oh, Mara. Lingaw-lingaw raman itaon to, oy. Lingaw-lingaw! O niya ako, Rowell! Ang akong gibati, wala ni mo huna-huna, ha? O basig lingaw-lingaw na sa nang ibo din ako! Mara. So, kaya nagot ko tinuod. Giuyab ako ni mo kay mahal ko ni mo. O giuyab lang ko ni mo tuod kay makatagan kasi mo panginahanglan. Mara. Sakit kayo, Rowell. Sakit kayo, magibuhat na ako. Gihatag na ko ang tanan ni mo. Gisuportaan tikas na nabutang tungod kay mahal kayo, tika. Pero gibuwang na ko ni mo. Mara, paminawa sa ko. Ano kaya angay papaminaw ni mo? Dili na ko. Tapuso na rin na to. Di ka pipigilan. Ikaw ay hahayaan. Ang iwanan ako mag-isa. Titiisin ko na. Sakit kaayo pa rin ako yung gibuhat. Tungkol kay gihatag na ako ang tanan niya. Pero gibinuangan na gihapon ko. Tinuod ko din ang lang giingon nga bisan unsa pa ninyo kamahal ang usa ka tawo, pagbilin mo para sa inyong kaugalingon. Ug maunay nakatunan nako. Sa pagkakaroon, naapa ko sa moving on nga stage. Pininalang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.